Salang samahan sana kung sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Pwede sa inyo. Welcome sa atong Santo Simisa na ito na binamas. Panginoon ni Senyor Santo ninyo. Ato sa apil sa itong pagampo. Ang mga intensyon sining Santo sa Misa karon, yun man ang kalinaw sa tunasa sa Pilipinas. Nga marit ang hustisya o kaangayan. Aramandam kita nining Santo sa kasulugan, mga inatapasaylo sa Ginoo sa atong mga kalapasan. Kaluyan tayo sa Diyos sa mga kagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon tayo taniyang atos kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Dahil sa iyang mga tao, Dili sa'yo, Diyos sa ito, Diyos sa mga makakataw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpapasalamat kami kanimo. Nagdadali kami kanimo, tungo sa imong himaya. Himaya sa Diyos ito sa sa Kristo putong anasama. Sa Diyos ikaw ang bawat nagsasala sa kalibutan, kaluhin kami. Ikaw nagapino sa tusamaan, dawata ang mga muyo. Himaya sa Diyos ito sa magampo kita, wamahan nga na sa langit, ilanutan ng mga Diyos yung bugtong anak, bisan niya sa kabusi ang ginagtawanon, o simbahon ng mga santo ninyo nga mga ginungagamanan, bisan niya sa kawiyang sa pagkabata, himamagsunod kami kaniya sa matinudan o kasing-kasing, tabay kami sa pagdawat uban sa kinangupso sa kabata, sa ngerian dinikan na mo, o sa bagdangat sa ganting agisaad, alang sa mga mapabsanon, kiniyami pangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Sa miaging panahon, gipakaulawan niya ang Zabilon ug ang Neftali. Apan sa umaabot nga mga adlaw, himuon niyang nindot ang agianan latas sa dagat, ang yuta unahan sa Hordan, ang Galilea nga gipuy-an sa mga langyaw, ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit,
nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiob nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod. Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan. Sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating ani, ug ingon, nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa nahitabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garoti sa nagdaog-daog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kahadlukan. Ang Ginoo mao ang dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kalisangan. Usa ka butang akong gipangayo sa Ginoo. Kini ang akong gipangita, ang pagpuyo diha sa balay sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Aron makasudong ako sa kahiligugmaon sa Ginoo ug makapalandong sa iyang templo. Nagatuo ako nga makakita ako sa kaayo sa Ginoo diha sa yuta sa mga buhi. Paabuta ang Ginoo uban sa kaisog, pagmalig-on sa kasing-kasing ug paabuta ang Ginoo. Ang Ginoo mao ang akong kahayag ug akong kaluwasan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon,
Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, naghangyo ako kaninyo, nga uyunan ninyong tanan, ang inyong gisulti, aron walay pagkabahin-bahin, diha kaninyo. Paghiusa gayud kamo, diha sa usa ka huna-huna, og tumong. Kay gibalitaan ako sa pipila ka sakop, sa panimaray ni Chloe, nga kamo nagbingkil-bingkil. Ang buot kong ipasabot, mao nga nagkalain-lain ang gisulti sa usag-usa ninyo. Ang usa mo ingon, dapig ako ni Pablo. Ang usa-usab mo ingon, dapig ako ni Apollo. Ug may nag-ingon, dapig ako ni Pedro. Ug adunay nag-ingon, dapig ako ni Kristo. Nabahin-bahin ba di ay si Kristo? Si Pablo ba di ay ang gilansang sa krus tungod kaninyo? Gibunyagan ba kamo sa ngalan ni Pablo? Si Kristo wala magpadala kanako aron akong mamunyag, kundili aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod, sabton, aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaha kaninyo. Gikan sa Ebanghelyo ni Mateo. Sa pangalong ni Jesus, nagibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret didto puyo sa Capernaum o sa kalungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea sa giutaan sa Zabulon o Naphtali. Singon natuman ang isulat ni Propeta Isaias. Yuta sa Zabulon o yuta sa Naphtali. Agianan padulong sa dagat tabog sa Jordan. Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kahit-kit nakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa manghit-ngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. So kanito si Jesus nagwaling nga nag-ingon, hinulusuni ang inyong mga sala, ay hapit na maghari ang Diyos. Sang nalagaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuon nga mananagat, si Simon o si Andres. Ngayang igsuon nga namukot. Si Jesus niyang kanila, kuyo ka mo ganako, o tuluan ko kamo sa pagpanagat o mga tao. Diya ibiyaan nila ang ilang mga pukot o bikuyog kaniya. Ibalayan sa paglagaw, o nakita niya ang laing duha ka magsuon si Santiago o si Juan nga manak ni Zebedeo. Dito silang sakayan uban sa ilang amahan. Nagpuna sila sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus o diha ibihan nila ang ilang sakayan o ang ilang amahan o bikuyog sila kaniya. Si Jesus may suroy sa Tibok Galilea o nagtudlo sulo silang mga sinagoga
ug nagwali sa may balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong gabi ang tanan. Nagtakaroon si Kasiyam, ang nabina. Kasiyam, ang nabina, pinangulis sa Tuninyo, katong isa ulong sa karon ang anticipated mass sa ikatulong Domingo sa ordinary season. Nani kayo na sa tunobina mass sa Tuninyo, karon kinong tibok buwan sa Enero, ato gining gigahin itong devotion sa Tuninyo. Kaniha, ikagos kang dampas. Ato nung kang dampas. Ito. Dito sa dampas kaniha. Niya, mga tao sa dito, pista mo sa ito ninyo, kusog sa kayo naninigay ito, pit senior. Mula gini, sa ito ninyo, siya sa rin panahon na, labing na din sa Sugbo, okay good, kita, basta Enero, Santo Niño gina. Kusog taman ninyo ito, pit senior, gusto tamo mukantag, kanamo, babay na unta. Di ba, warawaras ka mo. Di man ka doon sa imay sa tunin yung parumapahin na waray-wara na lang. Bitaw, kaning sa tunin yung appealing juga iba. Marabag, maukay kita, ma-alive kita, pati practice ay, kada gabi eh. No, practice. Pati practice sa gabi eh. Pagpamina ko, unlike kanila, hada. Panginabuhi pa kanila. Pamugasa yun. Ano yung practice yun? Tagdugay ng mga man, pamugasa yun. Basta sa ito ninyo, okay yun na. Ang punto na diha, unsa kayo na sa ito ninyo, nga piling madyo sa ito ninyo. Unsay na sa ito ninyo, nga na piling madyo kayo. Ang nature sa mga bata, appealing kini sa mga bata sa mga dagko. Usa sa psychological nga rason tingali ani pasag na ito ano ganahan dyan sa ito ninyo? Di ba ka ganahan dyan o Ginoo nga bata? Ano ka? Ganahan mata Ginoo nga bata? Kaya pa ko ta, kamo pa nga expert kayo mo sa ito ninyo. Ay pa ko ta nga sa ito ninyo mo na sa Jesus sa bata pa. Pero nga naman sa appealing maging santo ninyo. Karon bitaw, ang ano mga appealing, nga naman dito nyo kita naon, naka-decoration, naon diri, tanong mo lagi nini. Nga naman, mas appealing dito, kay diri. Santo ninyo, siya susunod pabili ka bata. Yung giso ka bata, pero dako ni tubo. Niya, siya na, bago tatanan ka, siya nagsangyo sa may balita, muna sa ito Ebanghelyo ni Jesus nga nagsugod na pag-recruit sa iyang mga apostoles. Tanaw ito sa Jesus, appealing dyan kayo. Usa lang kasulti ni Jesus, kuyog ka mo kanako, nanguyog dahil yung matinunan. Ibiyan lang mapukot, ibiyan lang amahan. Ikaw sa Jesus. Ang puto lang diha, nga ka, kung sa mga kayo nagpaluyo ani, o ba kayo psychological background, psychological reason, ano ganata sa ito ninyo? Di ba ka tungod kayo ganata Ginoo nga bata? Nga naman, unsa may kasagaran at pagtatal nato sa bata? Ganata bata, dong, ay lobi, palitay ko guan dito, emperador. Dahil, huwag ito pulutan dito eh. Mantay ta? Ganang bata, ganato suguon. Bantay tani. Dong palita ko ganpi. Palita ito, ganang sigarilyo. So, bata po sana, suguon tatay dong. Palita sigarilyo ito dong. Champion. Dagkutidaan ha? Dagkutidaan niya. Sa una panahon, ito pang matindahan sa una. Liga sigarilyo, natin lang parilya gamay. Nga ito, ilang ginunting-gunting nga karton. Dagkut ka nito. Nagutan ako. Humanagot, dagan. Tay, dito tayo. Nanta ka nagkutidaan. Paong lagi na. Siya. Iko,
Yung kan, ginagutan man ako siya. Ay, sa sunod pa, balik dito niya, yup-yup pa. Nito. Nagkutang balik, yup-yup. Nagdagan, ang din papaw. Ubot, natay, nagkutang siya, o kan na. Ano yung ba yung suguon? Kulas Diyos. Grade 3 pa ako, manigarilyo na ako. May ba pagkasugo? Ya, obedient ka tani. Sugo, yup-yup pa daw, ay yup-yup sa daon. Sa putong diha, ngano ka, di ba gana, di baka tungod kay ganatag bata. Kay ganatag bata nga to sugoon. Di ba ka ngano ganatag sa itong ninyo, kay gusto tag Ginoo nga itong sugoon. Ganatag Ginoo nga bata, kay gusto tag Ginoo nga sugoon. Matita? Usahay ba? Di na ko sulti, di ikog ta. Asay na tabli ko sulti. Kita, ato rin yung sensei ng Ginoo. Ato rin siya sugo Ginoo. Ginoo, dahil ko ba yung lawas Ginoo kaya itong syudad? Ginoo, wala may bugas Ginoo. Ginoo, ako yung sakit Ginoo. Ayun, akong sakit Ginoo. Ato na sensei ng Ginoo ba? Huwag kita magbuot sa Ginoo. Bumatay mo na. Ang Ginoo ito lang sugo-sugoon. O posible, nga nung ganahan sa ito ninyo, kay ganata Ginoo ka bata. Kaya ganata mo sugo sa mga bata. Mamao, di. Basta kayo, sulti ito mo, di ko, inantabita mo, di ko sulti. Nga, usang sa mga rason nga datang ganata sa ito ninyo, ganahan ta Ginoo nga bata, kaya ganahan ta Ginoo nga ito sugoon. Pero mainta, di lang diha ba? Dili kay, si Tagpit Senyor, kang lula kini, kang lulo kini. Mamana, sugutong Ginoo, Pit Senyor. Pit Senyor, dining sang pit. Senyor, sa ito ninyo, yung pag-ampo, kang lulo kini, kung lula kini. Lulo na kung maldito kayo. Lula sila kung maldito sa kayo. Bitaw, ang putol na diha ba nga, dito tunta nga itong devotion sa ito ninyo, di ta mag-apas o Ginoo nga itong sugoon. Kung dili atong puyan ang kinaiya sa mga bata. Kani mga bata, appealing maging mga bata yun. Yung mga bata, ako itang giwali kani bata, simple kani mga bata, pero sikreto kay power ng mga bata. Ano giwali ba daw? Bantay mo, katong ako, pamo ko anak, kasi may plano po. Pero kaabsan ko sa una, nagbakasyon magulang mo, uli dito sa mga balay niya. Makabasal ko, ako may igsoon, may mga trabaho man sila. Nagpanganak, ay ibilin sa akong nanay, akong tatay. Ato sa mga abirming magpundok akong mga pag-ubangkon, ilang mga apong. Pang-obserbahan, kamo ito man katong mga anak. Kalma kinig power ng mga bata. Bante mo, basta ang mga bata lingaw kayo, happy kayo, sus, ang tibok panimalay, aligre, lingaw. Bisang kami, magtanaw rin, mapagumang ko, magdudua, sa lingaw dyan kayo magtanaw. Bisang ko kumapis duwa, lingaw rin dyan kayo magtanaw. Bantay mo, anak. Pero ang bata masakit. Tanan, mag-uol. Uniha, magkapuliki, o pangitag-itambal. Bantay mo, anak. Basta masakit, ukay tanan. Ukay. Magproblema ka sa, o sige bati, o sige naghilak ang bata. Tunang, ano saan mong bata? Si maghilak. Wanang. So sa manikon, bisig na, nakakibang interpretation, o baka maglain tiyan ani, o baka nahilanti, okay. Bantay mo na. Basta bata, unsay sitwasyon, pananglit, ang bata matug, nigduyan, nulko sa una, ang usaka, pag-ubangkon, nagduyan, napamilig apo dali, usaka mo, kadang biras bisi, pero yan, ako sa mga puwap speakers. Niya, kanta niya, paboritong kanta na nai. Pay process man. Pay process.
ito. So, kanta guys mga Osmond. Osmond. So, the process, usay, top of the world, ilang puli-puliho na niya. Basta matug ang bata, naging masaka magsaba-saba, ay saba, kay natug ang bata. Ay magkinto eh. Nagabata mo na, magkinto, ay saba lagi, matug ang bata. Istorya ako, kamabana ko yung magtingog, natug ang bata. Magpuyo tanan, basta ang bata matug. Gets? Kasi mana, ako, gusto na pero observant lang. Ang mga bata gani, kung may lawas, enjoy tanan. Ang mga bata magdunga, enjoy tanan. Bisag magtanaw na ka, malingaw na ka magtanaw sa bata. Masakit gani ang bata, tanan, apektuhan. No? Mao di. No? Matugan ni bata, tanan na puyo. Anak ni mga bata. Kan marami mga bata, simple kayo ba? Sikreto kayo yung power ng mga bata. O mauni santo ninyo. Sikreto siyang power. Bata ra siya, pero sikreto power. Pagdako niya, tawa sa Ebanghelyo karon, usa ka sulti, ingon siya, sunod ka mo kanako. Pwede kang promise. O sa ingon nga, sunod mo nako, tag 20 lang kilo bugas. Pero wak kwenta ha, unsa ka nako corruption, ay sabay. Wag yung promise, why corruption? Wala. Ang i-promise, tag 20 ng kilos bugas. Tungod kay mas ipagkurakot ang kadaghanan. Pero kalma na kayo, o sa kasulti ni Jesus, sunod ka mo kanako, sunod sila sa way dagang promises. Nga naman, tungod kay doon na'y naani mga bata or na Jesus, sukad mga bata. Kining kinaiyang, okay ba mo? Okay pa? Kaya pa? Kung na po kayo misa, minatay ron, tumigang. Tiwaso na ron. Ito yung mga bata na dislay, nindot nga kinaiyan. Og anita sukad aning nindot kinaiya sa mga bata. Nanong apili ng mga bata, tungod kay potential ni mga bata, na sila nindot na kinaiya mga bata. Si Santo Niño, bata pa siya, wa pa lang ito makita sa iyang mga mabungat, pero nasa potential, yung mga bata, nasa potential na kinaiya. Ano ganyan sa mga bata, kanilang pagka-friendly. Mata ng mga bata, once mong smile ang bata, smile lang na ganyan sa bata, ang sa'yo feelings. No. Ang bata may lawas, niya mo smile, malipay kita. Nga naman, malabi ng mga bata, mo smile niya, magdupa na dayon, ay magpagugos. Matay mo na. Isa una, abot ako na, na sila yung pagumangkon, mukay pagkatuog lakaw. Ako din, mag-ana, mag-isya naman naman. Ako na komedyahan. Magtuog lakaw, siya akong hakopon, na alam kong palayo. Alam kalayo, nga naman kay, gusto siya mahangop kay aron makiksuod. Gets? Gusto siya muna usas ito sa mga bata, gusto mahangop kay gusto makiksuod. Nausa nga naman, nature sa mga bata, friendly, makiksuod. Dinhita, magsugod og puyo, isip mga devotees sa Santo Niño, be friendly o reach out sa uban. Ang mga bata mo reach out na sila. Mag-iisi na sila. Bisang magbaka-baka sila. Manikamot og lakaw. So yung mana, manikamot og lakaw. Niya mo smile. Hoping akpon. Niya kumidyan ako. Hakop sa ko. Niya anap ko kalayo. Hangtod magubag na ako. Kaya mo hilak nga di igit siya ka. Ano ba? Siya kangop. Mo ni mga bata mo reach out kay makig-friends. Usana ni sa mga niyot siguro puya na to. Kini kinaiya sa mga friendly
diha sa ito sa katao. Sugod sa itong pamilya. So, sani? Ito siguro na, magkong sa manang protesting ito, Pit Senyor, magkusong tamaning ka sa ito sa katao. Bato-bato sa langit na matamaan. Ganun ko sa una, nagdako magugulang probinsya dyan kayo ba? Ang mga sa Carmen. Nato sa una po silingan, ano bang, uy, kung ano, namoy, nabata niya, masugo, naman, pagdadarinig kan, bawal, kinag-utan mi. Oo, tataw, di ba? Yes, mama, magdagdag ko sa balyado. Mama, di bawal. So, di ba? Share ba? Share ginayo. Tawag yun. Nasa may country, nami nangka. Magkawag nangka, si pari ang bata rin. Share po, nangka. So, ang punto na diha bang ganabang, yun kayo mo reach out kita sa uban, niya makik-friends tayo sa ito si katao. At ito'y panglanungan sa itong kinabuhi kay basig kutom ng tagpit, Senyor. Basig kutom ng tag mga tagbato-balan sa gugma. Pero humana ng iniro, basig kung digit di na imitate ang kinaya sa ito ninyo, marag basig lang ito sinoda na. Ang kuyaw ani nga ang atong devotion sa ito ninyo, kutob sa iniro. Ni Pebrero na mong gawas sa itong batasan. Abangan. Ang mga nga mayta, nga itong devotion sa ito ninyo, di magsayang. Mag-unsa man nindot itong decoration, itong batasan, di ka pumasabtan. Mag-unsa man ang portentong singipit, Senyor, kung kusog tamanin ka sa uban. Kung unsa man ang portentong kantag batuwalan sa guma, with batching babay-babay, kung ilat lang mga batasan niya tabinuhatan. Nindot siguro nga, bisa kanila usa, sugod sa tani, kinikiniyas bata na friendly. Reach out sa ban, aron maging friends. Mo sana, sugod ta din be friendly. O mo ni siya nganong appealing ang bata doon sa mga friendly. Nganong appealing ni Jesus, sa iya pag-ingon sa matinunan, sunod ka mo kanako. Tungkol kaya feel nila, nga diyan ni Jesus, that's the value. Na-feel nila, nga diyan ni Jesus. Friends sagid sila, sunod mo na ko. Wala siya nga promises. Sunod mo na ko, kinatag 20 kilong bugas. Di lang magsabak, nga grabe ang corruption nga sun. Wala. Si Jesus, wala. Wala nga promises. Inuli siya nga, sunod ka mo kanako. Diha-diha, bibiyaan lang sa kayan, ilang pukot, o ilang amahan. O may sunod sila ni Jesus. Na naman kay naay na ni Jesus nga na-touch ilang life. Tungkol sa Jesus, feel na, i-value sila ni Jesus, naging friends sa Jesus kanila. Mo sa nasa tasugo, sugod po yun niya. Be friendly. Reach out as a man. Gets? Saman kaya? Ano? Di itong demotion sa itong hindi ko ito biniro ha. Puyan tanan ni, kadanlaw. Be friendly. Ang di maging friends, tiguang. May consultants mga youth. Ang di maging friends, tiguang. Kamo, maging friends mo di. Maging friends di. Ang na dyan, batanon. Ang di maging friends, sa to. Kamanay sultiyan na. Sa ito pa rin sa ito sa salugan, matapat sa ito ninyo. Si Jesus, ngayon maliwat unta kita niya, na makatunta pagpuyo sa kinaiya, labi na ang pag-friendly sa ito sa katao, sugod sa ito pamilya ng tusab-saban. Nagato ako sa Diyos, samahan, makagawang sa tanan, mapupuhat sa basita. Marangkong sa lalas may sabat. Ang sakit sa upan sa upan. Ilang sa buhos sa upan. Ang sa mga sa taga-alam na. Ang sa langit, alingko sa tuos.
siya, abakong sa mabuhi o sa maminatay. Sa minal sa mga santos, sa basaluan sa mga salat. Si Jesus ang kahayag, miyani sa libutan, ang pagdanag sa ngiti sa sala o sa kamatayon. Dalo ato karon ngadto samahan ang ato mga panginahanglan, busang iyo sa tumingon, Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan makanunayong mutuman sa misyon nga gisangon kaniya sa Ginoo, magampo kita. Nga sila nga misanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magpabiling matinud-anon sa ilang mga panaad ngadto sa Ginoo, magampo kita. Nga sila nga nangitag kapasayloan sa ilang mga sala, makakaplag nini diha kang Kristo, pinaagi sa sakramento sa panaghiuli, magampo kita. Oh, kaluy. Nga ang mga masakiton makalawat sa makaalim nga gahom ug pasaylo ni Kristo, pinaagi sa sakramento sa paghilog, magampo kita. Nga imong taong isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halang daw ang Teofilo kamumot, mabayo na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita. Oh, kaluy. Nga ang mga matuuhong mihalina, makasulod sa langit nung puluyanan, magampo kita. Amay kaugmamahan, malaumon kami, ngayon badaling hugan ang bagampo, kay kinamoy pangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen.
Agang pitato sa sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan, makagahom sa tanan. O Diyos sa mga man, oban sa masadya nga makasing-kasing usapoy nga pagtuo, nagasaulo kami karon adlaw sa misteryo sa pagabata si manat, ang santo ninyo, imo ang kining sakripisyo, dili kami makatag nimo sa nga pagsimba, magbasig uli ka na mo nga nakanimo sa hingpit, kini may pangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Ang Ginoo manaagan ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos kamahan, Diyos sa tunhay ug mga kagagahom sa tanan. Ang ngayo batarong gayon na pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanan dapit. Kay mo gibuhat ang tao tungod sa kaayo. Imong gisilutan tungod sa tarungan ug imong giluwas tungod sa luoy pinaagi ni Hesus Kristo ang Ginoo. Ug busa uban sa anghel mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga paingon. Santo sa Diyos sa kaumang puno ug yuna sa Santos, ikaw, Ginoo, ang tuburan sa Tanaga Santos. Ipadala ng mga espiritu ar pagsantos sa mga gasa, aron mahimo kinialang ganamo nga lawas o dugo ni Hesus Kristo ang Ginoo. Sa pagbasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan. May pasalamat kanimo. May pikas umihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-anubingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. May pasalamat kaniya pag-usabo bidaig. Mihatag ni ining ngadto sa iyang mga tinun-anubingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan ini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula lang ninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala o basaylo. Wata kini aron paghandom kanako. Kini misteryo sa pagtuo.
Arbang handom sa kamatayon ng babanhaw na Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, ninipan sa linabuhi o kali sa luwasan. Napasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip na ngayan nga mga tubang umualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo na Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Inundabi ginoy mo sibahan sa libong kalibutan, labi na kami tanan ni Karoy Santo sa misa. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, aban ni Leo mo Santo Papa, ni Alberto mo Obispo, sa tanang mga pari o sa tanang nag-alagad sa imong simbahan. Hinumdum niyo sa mamigso na nangamatay, ilabi na sa mga kalag na among giampo nining Santos na misa karon. Diha sa kahilom, hiyo sa tabang-ampo, sa mga kalag na tayo pamisahan karon. Malaumon nga mabanaw sila ug ang tanan nga nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa bagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami ang ngayan nga makaambit sa nabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni Jose nga yambana, uban sa mga apostoles, o sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw ang daikon o amo ikaw himayaon, pinaginan sa Kristo, imong anak. Pinay kaniya, ban kaniya, diha kaniya, ihatag na kanimo magkagagamaman, lihas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-iusa kita pagsangpit karon sa ating tamahan, ginamit ang mga pulong nga gitudlo kanato na Yesu Kristo. Moabot ang aking hari, imong pagbuo, kinisay makingon sa langit. Ang kalanon amo sa mata, sa mga sala maingon pasaylo sa kasalanan o din mo gamito mulia sa mga parulay. Inuno ang luwas sa kami sa daan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang damutan, hatagi kami sa linaw nini panahon na, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og malayo sa tanang kasamok, samda nagapaabot kami nga malaumon, sa magbalik ni Yesu Kristo among manunubos.
sa ka. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw, ibilin ko ninyo, nga ang kalinaw ihatag ko ninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, hundili ang pagsalig sa imong simbahan. O sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, o gahiusa, ikaw nga buhi, o gari ang tus kang turan. Ang kalinaw, si Rosa, nunay mana kaniyo. At ipaday ito nagdait sa usa. Bigasanan. Isa. Magabi. Sa Diyos. Sa sala Kinimaw sa Jesucristo, ang santo ninyo sa bata pa siya. Siya ang kordero sa Diyos na nagwagtang sa mga sa libutan, mula kitang idapit alang sa bangkete sa pagigumay.
Siya pag-isutan hagit sinuko o mabangino pakita mo na ako sa o basag ako sa pagkamali. Nakinig kasing-kasing ko sagot harap ng magampo kita o Diyos sa mga mahan ninin Santo sa Kristiya imong gitagbong among kagutom uban sa santo ninyo nga ginak ni Maria nga Birhen. Mangitang ta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam mo grasya, o masayon nga makapahimuot kami kanimo, kini may pangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Maayong gabi kaninyong tanan. Niining ikasiyam nga misa novena sa kapistahan sa Batang Jesus, Senior Santo Niño. Atong dakong pasalamat sa atong Mass Presider karon, ang atong team moderator dinhi sa atong parokya, Reverend Father Nelson Ortizano. Ato sab ituboy ang atong mainitong pasalamat sa mga tao nga naglihok sa atong liturhiya karon nga mao ang Eucharistic Ministers of the Holy Communion, Lectors and Cantor of the Psalm, ang atong choir led by Mr. Rodel Aspera, ang ang altar servers, gift bearers, Sokom, Mrs. Jinky Panyares, nga mo ay nagpahigayon karon sa ato ang live streaming, kang Mr. Jeril Aguilar, nga diin madungog kining Santos nga misa sa kahanginan, sa 104.2 FM radio station ug sa ato ang Parish Youth Coordinating Council. Ato usab ituboy ang ato ang kinasing-kasing pasalamat sa ato ang pilgrims karon nga nagikan sa Zone Mantayupan led by Mrs. Magdalena Florida. Mantayupan Barangay Officials led by Punong Barangay Norberto Cubar. Mantayupan Elementary School led by Mrs. Gina Buro. Zone Luhod, led by Mrs. Jocelyn Bregole. Luhod Barangay Officials, led by Punong Barangay Joselito Langido Jr., Federico and Soledad Villaflor Memorial Elementary School. Zone Kangdangpas, led by Mrs. Eugenia Impez. Kangdangpas Barangay Officials, led by Punong Barangay Leonardo Enigo Jr., Sinon and Siriaca Marinas Memorial Elementary School, led by Mr. Eliseo Rapana. Catholic Women's League, led by Mrs. Mary Ann Lampitaw. Lyceum of Cebu, Barili Campus. Santa Ana Shrine Holy Week Apostles, led by Mr. Vicente Ricablanca. Santa Ana Shrine Workers Association, led by Mrs. Rosario Miego, and BSSD BMA Choir, led by Mr. Al Aguilar. Ug kaninyong tanan nga nitambong nining Santos nga misa, daghan kaayong salamat. Sa atong mga pahibalo, ugmang adlaw ang kapistahan sa Batang Jesus, Senior Santo Niño, ang atong pilgrims sa alas 4 sa hapon, mga all parishioners, municipal officials, Sangguniang Bayan members, poblasyon barangay officials, PNP officers, punong barangays and chapel presidents, zone leaders, candle vendors, visitors, sponsors, mga apo ni Santa Ana, BSSD, BME Choir, Mother Butler Mission Guild, and Cofradia de Santa Rita de Casia. Ang atong ikaduha nga pahibalo, ang atong Santos nga misa sa kapistahan ni Senyor Santo Niño, pagahimuon ugmang adlaw, Domingo sa alas 4 sa hapon. Inigkahuman sa maong misa, isunudayon ang prosesyon sa imahen ni Senyor Santo Niño.
Ang ruta sa prosesyon magsugod sa tubangan sa simbahan, padulong sa Julius Bake Shop, St. John Lumber, Alquezalas Residence, Verano Residence, Casa Pañares, Rural Bank of Berili Incorporated, and then muend diri sa atong simbahan. Mao kini ang hanay sa atong prosesyon ug mga adlaw maguna ang mobile patrol car, banda, seryales, sa ikaupat sinulog presenters, ikalima mandated organizations, mga parokyano, sound system vehicle, and then ang pinakalas mao ang karusa sa imahe ni Señor Santo Niño. Giawhag ang mga kabalayan nga magian sa prosesyon sa pag-andam og altar o pagbutang sa imahe ni Señor Santo Niño. Aduna usab kitay sinulog offerings ug mga adlaw Domingo sa alauna ang takna sa hapon diin pagahimuon sa tubangan sa simbahan. Mao kini ang atong mga sinulog dance offerers. Academia de Santa Ana y San Joaquin, Santa Ana Academy of Berili Incorporated, inahan sa kanunang panabang devotees with Catholic Women's League. Ikaupat, Don Rosarians, Divine Mercy, Apostolado sa Pag-ampo, and World Apostolate of Fatima devotees. Ikalima, BSC Districts 1 and 2. Ikaunom, BSC District 3. Ikapito, BME, BSSD Choir, and Bukas Loob sa Dios Community. Ikawalo, BSC District 4, Barili Central School, Parish Youth Coordinating Council, ika-11, Poblacion Youth, and then ang katapusan mao ang Cebu Technological University, Barili Campus. Giawhag ang mga presenters nga dili mo minus sa 30 ka tawo ang manayaw ug ang sayaw dili mulapas sa 7 minutes. Apil na ang entrance og exit. Daghang salamat, maayong gabi kanatong tanan. Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Ito. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manlangin kaninyo ang Diyos sa magkagagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak o Espiritu Santo. Tapos ang santo sa misa, dadwa itong gugma o kalinaw ni Kristo.
Pit Senyor.